Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon sa 26 ning buwan sa Abril ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nunay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, kinahon sa nagkalain-laing klase sa tambal gidala sa serbisyong Iliganon Caravan sa Barangay Dalipuga kagahapon adlaw. Mga bakanting trabaho masusi sa serbisyong Iliganon Caravan. Police clearance malukat usab sa serbisyo Caravan. Biyahe sa mga balabal sa Iligan planong regulahon. Sa kauluhan, posibilidad sa pagban sa paggamit og cellphone sulod sa eskwelahan gitun-an sa usa ka senador. National Security Council nagpasidaan nga posibleng adunay foreign entities nga musulay sa pagpanggilabot sa 2026 nga midterm elections. Court of Appeals gibabagan ang genetically modified golden rice production tungod sa safety concern. Mga pulis nga mapamatud-ang nakigtambayayong sa International Criminal Court mag-atubang sa kasong administratibo. Balita sa gawas sa nasod, trainee, doctors magpasakaw kaso batok sa Vice Health Minister sa South Korea. Balita sa kinabuhing Kristohanon, International Christian Concern gitabangan ang usa ka sanitary worker sa Pakistan. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, kinahon sa nagkalain-laing klase sa tambal ang gidala sa serbisyong Iliganon Caravan sa Barangay Dalipuga kagahapon adlaw. Ang libreng tambal magsiguro nga musunod sa pagtumar ang mga pasyente tungod kay dili na kinahanglan nga mogasto pa. Daghan sa mga residente ang gipaulahi ang tambal kaysa budget sa panimalay tungod kay taman ra man sa pagkaon ang ilang kinitaan. Isip tubag nini, dakong pondo ang gigahin sa administrasyon ni Iligan City Mayor Freddy Siao o Vice Mayor Dodong Alemania alang sa tambal sa City Hospital, City Health Office, Barangay Health Centers o mga outreach sa program sama sa uplan bisita og serbisyong Iliganon Caravan matag tuig. Kaduha matag semana ang pagpahigayon sa serbisyong Iliganon Caravan, kausa matag semana ang uplan bisita og bukas gikan sa adlong Lunes hangtod sa Biyernes ang hospital, City Health Office o Barangay Health Center. Gidala usab sa kabarangayan sa Public Employment Services Office kon peso ang lista sa mga bakanting trabaho dinhi og sa abroad. Kini aron nga makahigayon na sa pagpangutana kanila ang og maka-apply ang mga job seekers nga dili na moadto pa sa ilang opisina tinguha sa piso nga daghan sa mga residente ang makakita og trabaho nga haom sa ilang skills. Sa Barangay Dalipuga gipahigayon ang serbisyong Iliganong Caravan kagahapon, ipahigayon usab ang Caravan sa Barangay Hinaplanon karong umabot nga Martes sunod semana Abril 30 ning tuiga alas 8 sa buntag hangtod sa 1 sa hapon. Makalukat usab og police clearance ang mga residente atol sa serbisyong Iliganon Caravan. Gidala sa Iligan City Police Office ang serbisyo diha sa kabarangayan aron dili na mogasto pa og pamasahe ang mga residente pag-adto silang opisina, malikayan usab ang pagkahuot og magdasok sa pagkuha og police clearance. Libre na kini nga makuha alang sa fresh graduate og unang higayon nga mangita og trabaho base sa First Time Job Seekers Assistance Act of Republic Act
Act 11261. Samtang 200 pesos ang bayaran sa mga dili kwalipikado sa Republic Act 11261. Magdala lang og valid ID o certificate gikan sa barangay nga nagpamatuod kung asa gapuyo ang aplikante. Kung walay valid ID, mamahimo ang birth certificate. Ang serbisyong iliganong karaban inisyatibo sa lokal nga kagamhanan pinagi ni Mayor Freddy Siao. Giimbitar usab ang national agencies aron sayon nga makaabot sa katawhan ang serbisyo sa gobyerno. Gikonsulta ang mga driver sa habalabal, mga opisyalis sa barangay, pasahero ug uban pang stakeholders kalabot sa ordinansa nga nagtinguhang i-regulate ang operasyon sa mga habal-habal. Kini tungod kay daghan na sa mga bukiran nga barangay sa iligan ang minus o walay di pasaheroan nga jeep. Ingon man walay kaugalingong sakyanan ang mga residente sa nasong dapit. Sa gisugyot nga ordinansa, limitahan ang ruta sa balabal diha lamang sa mga hinterland o diha lamang mo park o magatang o maghulat og pasahero kung asa ang ilahang ruta. Kinahanglan nga marehistro og adunay permit ang habalabal. Kinahanglan og clearance sa pulis o sa korte, adunay insurance, safety trap, helmet o reflector. Ibutang usab sa motor ang pahimangno sa kapiligro sa pagsakay nini. Gidili ang overloading, pagdrive nga nanigarilyo o nakainom o mag-drive ang minor de edad. Ang barangay mao usab ang magdeterminar sa plite. Gilauman nga kung mapasar kini nga ordinansa, maminusa na usab ang mga aksidente sa syudad kon insidente sa kadalanan nga nalambigit sa mga motorcycle. Sumala pa ni Konsyal Pisyong Larazabal, ang chairman sa komitiba sa transportasyon. O karon sa balita sa kauluhan, pagatun-an ni Senador Sherwin Gatchalian na chairman sa Senate Committee on Basic Education, posibilidad sa pagban o pagdili sa paggamit og cellphone sulod sa eskwelahan. Kini mao ang usa sa pamaagi nga nakita ni Gatchalian aron mahibalik ang interes sa mga kabataan sa pagbasa og mga libro sa taho nga giumol nilang balaodnon nga gidili na ang paggamit og mga cellphone sulod sa classroom og panahon sa school hours. Base usab sa obserbasyon sa senador, daghan sa mga bata ang naengganyo sa paggamit og cellphone, luyo sa magbasa unta og libro. Pagpatinaw pa ni Gatchalian nga adunay mga magtutungha, sumala pa nga gikaingon nga ang pagkaulipon sa mga kabataan sa cellphone mao ang magdala kanila nga dili ganahan nga magbasa. Nakapakunhod kini sa ilahang study time og social time. Gisulti usab sa magbabalaod nga mas maayo nga makamugna og balaod mahitungod nini aron adunay force of law sa pagpatuman niini sa mga tulunghaan. Nagpahimangno ang National Security Council nga posibleng musulay nga manggilabot ang foreign entities sa 2025 nga midterm elections. Sumala ba kang National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya, mitaas ang foreign malign reference kon interference sa operasyon sa nasod. Sumala pa niya lakip sa naasoy mga aktibidad ang hacking sa websites o social media accounts sa lain-laing ahensya sa gobyerno. Ang pamahayag sa National Security Council official kinisubay sa pasidaan sa Malacañang kalabot sa usa ka video nga mikuyanap online nga nag-ingon nga manipuladong audio clip ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga nagmando sumala pa sa militar nga mulihok batok sa banyagang nasod. Usa-usab nga gipanghimakak sa Presidential Communications Office ang nasing video o gipatinaw nini nga walay susamang direktiba si Presidente Bongbong Marcos ug ang nasing audio ang gimugna gamit ang generative artificial intelligence. Samtang nanawagan usab ang National Security Council officials alang sa whole of nation approach kundiin tanang ahensya sa gobyerno ang angayan nga magtinabangay aron mapreserbar ang integridad sa mga piniliay sa nasod nga Pilipinon. Gipakawalay bilis sa Court of Appeal sa Maynila ang biosafety permit alang sa commercial production sa golden rice nga gi-award sa government regulators niadtong 2021. Kini human nga gikastigo kini sa 14 ka mga opponents lakip ang Greenpeace tungod sa kabalaka sa severe health o environmental safety nini. Sakop usab sa nasing ruling sa korte ang giisyu niadtong Abril 17 ang genetically modified
hybrid eggplant nga BT eggplant nga pest resistant. Sa desisyon sa korte, gisulti niini nga tungod sa magkabangi o dili pareho nga scientific views o kawalay kasiguruan sa kapiligroso o epekto sa golden rice o eggplant, milutaw ang posibleng severe o grave threats niini sa kaayuhan sa tao o sa palibot. Kalabot ini dili pagatugutan ng commercial propagation hangtod sa makasumiti na ang concerned respondent government agencies o kamatuoran nga luwas og misunod kini sa tanang legal requirements. Mainumduman nga ang Pilipinas ang pinakaunang nasod sa tibuok kalibutan nga nag-aprobar sa golden rice nga kargado sa vitamin A, precursor beta carotene og adunay hayag nga kolor yellow sa tumong pakigbatukan nini ang blindness o pagkabuta gikan sa pagkabata. Base sumala pa sa data gikan sa World Health Organization, nagpakita nga ang kakulang sa vitamin A ang nagresulta sa hangtod sa tunga sa milyong kaso sa childhood blindness kada tuig. Kadaghanan ang ana sa developing countries kundiin katunga nini ang nangamatay sulod sa usa ka tuig nga pagkabuta. Sa katapusang bahin sa balita sa kauluhan, posibleng magatubang sa kasong administratibo ang mga pulis nga makigtambayayong sa International Criminal Court. Kini mao ang gipadayag ni DOJ spokesperson, Assistant Secretary Michael Clavano sa usa ka pamahayag dito sa Palacios, Malacañang. Gisulti ni Clavano nga tataw nga pamahayag ang pamahayag sa Presidente Ferdinand Marcos nga walay jurisdiction sa nasod ang International Criminal Court. Wala usay taho nga nakadawat kung nakadawat ang DOJ mahitungod sa pamahayag ni kanhi Senador Antonio Trillanes nga ang 50 ka mga active o retired police officers ang napakigsultihan na sa International Criminal Court. Gisulti ni Clavano nga wala sila'y kasayuran kung diin nakuha sa kanhi senador ang iyang taho. Bisan pa man ini, giasoy ni Clavano nga kung mapamatud ang nakig-cooperate ang mga active police officers sa ICC investigation, ang posible matangtang kini sa serbisyo tungod kay klaro kini nga gisupak nila ang kamanduan ni Presidente Marcos. Dugang pa ni Clavano nga isa kini kakaso sa gross neglect of duty or disobedience to authority. Sa bahin usab sa retired police officers, wala sila jurisdiction nini tungod kay mga sibilyan na usab sila. O karon sa balita sa gawas sa nasod, andam nga magpasaka og kaso ang 1,300 ka mga trainee doctors sa nasod sa South Korea. Batok ngadto sa Vice Health Minister nga si Park Min-soo tungod sa abuse of power. Gikataho nga ana sa 1,325 ka mga trainee doctors ang nag-awhag sa otoridad nga imbestigahan ang mga kalihukan ni Park nga hinungdan sa paglapas niya sa katungod sa mga doktor nga himuon nila ang ilahang mga trabaho. Ang naasoy mga doktor nag-resign sa ilahang mga katungdanan apan wala gidawat sa mga tambalanan ang ilahang mga resignation letter. Gikataho usab nga gibabagan sa nasong opisyal ang ilahang katungod nga mangita og laing panginabuhian ug ang pagdawat sa nahabiling sweldo gikan sa ilahang pagpanerbisyo. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gitabangan sa International Christian Concern ang usa ka Kristohanon nga sanitary worker sa Pakistan. Gisuportahan sa ICC ang panginahanglanon niya og ang ihang pamilya human nga kalit siyang gikuhaan og trabaho apan wala gihatagan sa iyang katapusang sweldo. Gitabangan sa International Christian Concern nga makatukod ang nasong Kristohanon og milk shop aron mamahimo niya nga panginabuhian. Tungod sa tabang sa International Christian Concern, gipasalamatan niya ang mga Kristohanon nga nagtabang kaniya sa pagpadayon sa iyang panginabuhi. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, esterless padayon makaapektar sa nasod nga Pilipinon. Ang tibok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagpangdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan, kilat og pagpanalugdog, epekto sa esterless og localized thunderstorm. Hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang mga gikan sa silangan
sa habagatang ngadto na sa habagatang silangang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan sa iligan ang kabugnawon ana sa 25 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:36 ug mosahop unya sa alas 6:12 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang balita sa alas 7. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato'y Station Manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan.